Sa laing bahin mga kaibigan, National Bureau of Investigation niduso na sa ilang findings ngadto sa Department of Justice sa gihimo nilang investigasyon sa mga flood control projects. Samtang sa kauluhan, na-serve na ang warrant of arrest batok sa kontraktor nga si Sara Diskaya may kalabutan sa giingong anomalosong flood control projects dito sa Davao Occidental. So ang adto mamasko sa bilangguan si Sara Diskaya, ambot mga kagalaan ang mga taga DPWH ug uban pa nga magausan unya og warrant of arrest mga sukit tig paminaw. Pero mura magwa pa man mga higalay mga politiko kaayo. Nag-negotiate pa man siguro ng mga politician. Ato lang ning agi katawa-katawa mga sukit tig paminaw kay basin ba ang kinini ang administrasyon mahigala ni BBM ila yung amaman ang mga tao nga doon nagi mga preso. Kay buhan bisan pa man mahigalag ang kato mga mastermind nga naa naman sa Malacanang ni murag basin paday makalimot ang mga tao nga kinini ang doon na preso si Diskaya nya murag di pa gani satisfied ang mga tao pun an saglain kinsa mapreso dihang dako-dako. Bahala di mapreso mahigalang kinadak-an og sunod sa kinadak-an og uban pa dinha basta kay doon na po ikahatag sa mga tao buhan mauli-ulian pong katawhan. Yagi talang ikataw-katawa mahigala si Sara Diskaya makanta na gyud niya ron ang Paskos Binilanggo. Nagawsa na magyud mahigala warrant of arrest o giserve na magyud sa NBI kini maong warrant of arrest mga higala. Straight to Di the ni mo point. ma-imagine ang usa ka kontraktor nga nagpuyo mga kaigalaan sa usa ka harianong panimalay o duna mahigalay 40 kapin ka mga vehicles nga mga pang private vehicles niya mga higala. Apil na mga kaigalaan to mga Rolls Royce. Paliton lang basta kay doon na may payong, paliton. Wa ni mo damha nga karon maghimas-himas na og rihas. Agi talang ni katawa mga sukit tig paminaw.